Sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana at kanin niyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon, maginudso kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog ni ining santos nga misa na atong halad alang sa kapahulayan na dayon sa kalat ni Haros ug kahupayan sa kasugo sa tibuok panay. Sa Diyos na makaligahon sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dagkon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Marampo kita. O Diyos, nabipalapag sa iyong bugtong anak na nasa langit, kuman mabugtong ang kamatayon. Itugod sa imong nalatag na si Haron, ang hangtod sa kahangturan kapag nagnaw na imo nga mao ang iyang magbubuhan ug manluluwas. Tapos nabuntog ang kamatayon ining kinabuhian. Pinaakisa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug haniuban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Miabot siya sa usa ka langub, ug tuit siya dito. Ug miingon siya sa Ginoo, unsay gibuhat mo dinhi Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tungoy sa bukid at tubangan sa Ginoo. Unya lagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato. Apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang lino. Apan ang Ginoo wala diha sa lino. Human sa lino isunod ang kalayo. Apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Uguman sa kalayo, may hinay o malumong tingog. Sa pagkabati ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisti, o igawa siya o libarog sa agianan sa langod. Ug may tingog na mingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi Elias? Siya mingon, Ginoong Diyos nga labing gamhanan, ikaw ra gayud ang akong gialagaran. Apan ang katawhan sa Israel, bibiya kanimo, o gigunpot ang imong mga halalan. O gipatay ang imong mga propeta, ug ako na lamang gayud ang higilin, ug buot pa ako nila patyo. Ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw pauli dito sa kalingawan sa Damasco, ug sa imong pag-abot dihugi si Hazael aron mahimong hari sa Syria. Ug dihugi usab si Jeho ang anak ni Namsi
aron mahimo ari sa Israel. Ug dihugis si Eliseo anak ni Safat nga taga Abel-Meholah aron mahimong propeta ilis kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nga makakita sa imong gawon, O Ginoo. Nanganday ako nga makakita sa imong gawon, O pamati o Ginoo sa tingog sa akong pagsangkit. Kaluy ako ug tupaga ako, mahimungot kanimo nagsulti ang akong kasing-kasing. Ikaw ang ipangita sa akong pag-aanaw. Nanay ako nga makita sa imong naong, O Ginoo. O Ginoo, nangita ako kanimo, ayaw tagua ang imong anawong kanako. Ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako iwakli. Nanay ako makakita sa imong naong, O Ginoo. Itubuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pag maglikod sa kasing-kasing, upabuta ang Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong, O Ginoo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tanunan, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa laway nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahid kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka ug usa ka kamot kaysa itambok ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang bubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magninyo pag-usap o ang mga asawa kaniya nakapanapaw usap.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Adunay usa ka panultiron nga nag-ingon, tubo asa ka itano. Diya sa atong unang pagbasa ng Igsuon, ipadayon sa pagsaysay sa unang pasahon sa mga hari ang kinabuhi ni Elias. Siya kadto ang gihisgutan nga mitilde sa 450 ka mga propeta ni Baal. Sa diha nga sila ngayo ug ulan ug si Elias ang gitubag. Sa ilang kadaghan walay ko sa kanila gitubag sa ilang Dios nga si Baal. Apan sa diha nga si Elias na ang naghalad ug nangayo sa maong ihapong ipangayo ang Dios gitubag. Gumikan ni adto gidungtan siya lakip na sa rayna nga asawa ni Akab o milangyaw siya mitungas sa bukid. Dito sa bukid ipangutana siya sa Ginoo, kung sa gibuhat mo dinhi Elias. Giingnalasab siya sa Ginoo human mipakita og mga timailhan ang Ginoo pinaagi sa kalayo, sa linog, o sa kusog na hangin. Diin wala niya masinabi ang Ginoo. Kung sa gibuhat mo dinhi Elias. Kaduha gayon siya ipangutana. Nganong nangutana ang Ginoo kaniya? Tungod kay ang iyang misyon wala sa bukid, dito sa patag. Ang iyang misyon mao ang pagpadayon sa pagpadala sa paghatod sa mensahe sa Dios ngadto sa katawhan. Mao ang giingnan siya sa Ginoo. Ikaw ra dayon amingon na yung lakaw pauli dito sa kamingawan sa Damasco. Sa imong pag-abot dihugi si Hazael na aron mahimong hari sa Syria. Dihugi si Jesu anak ni Namsi. Dihugi si Eliseo aron mahimong propeta Elis kanina. Mauni ang misyon ni Elias. Apan gumikan kay siya nahadlo. Gumikan kay siya nabugatan sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Mipalayo siya sa iyang misyon. Sa lakod na pagkasulti, misipat siya. Iyang italikdan ang misyon na gitaha sa Ginoo kaniya. O miadto siya sa bukid. Mao nga ingnan siya sa gipangutana siya sa Ginoo, unsay gibuhat mo dinhi Elias? Mga igsuon, grow wherever you are being planted. Tubo asa ka gitanom. Naay mga problema sa atong kinabuhi, na ay mga kalisdanan na moabot sa atong kinabuhi. Diin atok ni sagad talikdan. Kung adunay problema tali sa bana o asawa, ang usa mo palayo sa problema. Mao nga mahitabo ang divorce, makahuna-huna o divorce. Ilabi na moadto sa mga red light districts o makakita dito o binuhat na malamdagan sa kitlat-kitlat. Uy, guwapa man eh. Samot nagmakainom, magwapa yun ang mapahon.
Mao nga dili na makahuna-huna sa kapika sa kinabuhi, magdaot na ang huna-huna o magplano na sa pagbiya sa pamilya, sa kapika sa kinabuhi. Dili lang niya lalaki, naasay mga babae. Naasay mga babae usahay nga maproblema sa pamilya at to sa silingan, magyampungan, magmarites. Mata po mga pare, dili ang pilipakisgot. Isgot na ang uban sa ang mga pare, isgutan sa uban. Mao ni ang mahitabo o daghan pang mga diversions na himuon, sugal, inom, kanang mag-order o daghan, online order, may tatong pagkaon para sa pamilya, para panghit-hit man sa pangit. Mga diversions, gusto mo iskapo sa realidad nga kahimtang. Mao nga kun si Propeta Elias ipangutana, nag-unsa ka man tinhi Elias, mausap ka nang ipangutana sa Ginoo kanato. Nag-unsa ka man tinhi, tuwa dito ang problema, wala tinhi. Tuwa dito ang sulbarunon, wala tinhi. Kadaghan ako ipaambit akong kasinatian sa dito pa ko sa akong parokya sa una. Ngayon aron, istoryahan na yung upat ni kabuok. Sige ko gunit-gunit, nagduwa-duwa ko sa kong kamot sa sinsil yung upat kabuok. Kung yan nahubang usap, ngit-ngit man, huwag man akong makit niya tukos ilaw sa hayag niya sa puok na tindahan. Inato sa kumanghod, kuya na kung sa mga diyak nagduko maka murag na ipangita. Kung naabitaw, kung sa may mong pangita, 5 pesos na ko sa akong giduangan garina at gawa, nahog, di man mahog, diha sa akong gibarugan. Nanong nga amang ka diha, lakdag manggudiri, ngit-ngit man diha sa akong gibarugan. At ito tamangita sa dapit, diin wala, dito ang hitabo. Mao nga grow wherever you are being planted. So kung diha kita sa pamilya, itahan, tubo, diha sa eskwelahan. Unsay mga panghitabo sa eskwelahan, get involved. Kung ipadala kita diha sa simbahan, diha sa mga organisasyon sa ministries, tubo, diha sa simbahan. Pagkat-on sa mga pagtulunan sa simbahan, ayaw pagkat-on sa laing tinuuhan na pagtulunan. Di na lang kumangumpisal kay ingon man ang board again nga ang mga pari nga kumpisalan makasasala man sa na. Pinuod mo na, di man mo mulimod mga pari. Mga asawa ang ganit ni. Sala sa una-una, tulong sa buhat, sala pagbuhat sa kinahanglan buhat. At ito hinuon na mamati kanila, dili na mamati sa Ginoo nga mautagya sa simbahan na nag-ingon, kansang sala inyong pasayloon sa kalibutan, pasayloon sa langit. Naghanap diay sir authority sa mga kaparian, pinaagi sa mga apostoles na transmit sa mga authority sa ilang mga sumusunod. Grow wherever you are being planted. Kay diha sa atong pagtubo, anha kita nga mamahimong tinuod nga mga hulatway sa Ginoo. Anha kita nga mahimong tinuod nga katilingban nga Kristohano. Kay kung mubiya kita sa unsay mga pagkitabo, dili nato masinabi ang Ginoo o dili kita niya mapahinumduman sa unsay angayang buhaton. Lakaw, pauli dito sa kamingawan sa Damasco.
Mao kini iyang isulti sa lato nga pagsulti balik dito kay tuwa dito ang gubat wala kini sa bukid. Tuwa dito ang imong responsibilidad nga angay nimong himuon wala kini sa bukid. Mga igsoon, pagkanindot kung makakaton kita ni ining kinabuhi ni Propeta Elias, tinuod siya isa nakahimo o mga bilik o mga manindot alang sa katawan, apan gibatig yapon niya ang kahuyan bisag ang iyang gahong gikan gayud sa Ginoo. Gibatig niya unsa makaha kita, apan kung magpapiling kita diin kita gitanong, ang Dios mohatag kanato sa mga panalangin, dili lang sa iyang presensya kundi sa landag, sa grasya sa kalig-on, dili lang sa pagharong sa mga kalisdanan, kundi sa pagbuhat unsay angayan nga uhatod isip iya misyonero sa Dios. Mga igsuon, pagkanindot unta kung kini ato mukwian diya sa atong kinabuhi, diya lamang nga paagi na kita mahimong mga maayo pinunan sa Ginoo, maayo nga mga makatutuo sa Dios. Ug sa ingon kita makaambit unya sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit, ganti sa mga matinumanon sa kabubuton sa Dios. Manindot pa rin. Buhat sa tugma, moingon kita, Ginoo, pakalinghugi kami. Ginoo, pakalinghugi kami. Ang simbahan, padayon mo sangyaw sa matuod nga dignidad sa kaminion ug magtabang sa mga magtiayon aron magpabilin sila diha sa ilang balaang tawag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakalinghugi kami. Nga ang mga magtiayon magpakabana sa mga panginahanglan sa usag-usa ug magkauban silang mangita sa matuod nga kalipay diha sa ilang panagtiayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakalinghugi kami. Nga sila nga nakasinating mga kalisdanan diha sa ilang panagtiayon, mula hutay sa ilang mga panaad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, ang mga idaran, ug sila nga nagmingaw, makakaplab ug suporta sulod sa atong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakalinghugi kami. Nga imong tang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakalinghugi kami. Nga sila nga namatay mahatagag luna dito sa tunhang gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakalinghugi kami. Ining tananamahan among pangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigo ng Diyos, Daigo ng Diyos ang pugsaka ang mga igsoon, pagkakunan dawaton unta sa Diyos nga mahal, makagagahong sa tanan. Dawaton ka sa ilang sakripisyo ikan sa mga pun. Alam sa pagdahig pagibaya sa kanalan. Alam sa kapuslanan sa tibok yan santos na simbahan. Gawata nga maluluyon Ginoo ka sa nagihalad alang sa tanan mong at alang sa imong alagad na si Harold. Aron human katangtangi sa talikala sa kamatayon, pinaginining ulusahong sakripisyo, mahimo siyang angayan sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo mahalaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay, aron luhason niya sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon, aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyok sa ilang walay punong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu aron pagsantos niining mga grasa, aron mahimok kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Gawa ka kini ninyo nga tanan ug kanta, kay kini mao ang akong ilawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Gawa ka kini ug Panginoon kamo nga tanan gikaniili, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo. Nagahanap kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami diha sa tugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, sa iyang kaabag na mga Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Harold nga imong gitawag na kanimo, gikan niining kinabuhian. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malawomon nga mabanhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dagda silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Francisco, ni Santa Jacinta ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga taygon ug amo ikaw nga himayaon, kinaagi ni Jesucristo imong anak. Tinagi kaniya uban kaniya ug gihang kaniya. Gihagkaganakan nimo makagadahong naman, diya sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pagayon ng imong ngaran, wabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang ikalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa padulay, hinunuwa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron kilabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayot sa tanang kasabot, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manlulubos. Umuman ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw itilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw nanawa Ginoo ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahikusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mananaa kaninyo. Manausab kanimo. At ipakita ang timanan sa atong pagkamanagsuon kini Kristo. Ilimaw si Jesus ang akong kinabuhi ug pagkabanhaw sa mga nangamatay. Siya mo ang kordero sa Dios nga nagawakan sa mga sala sa kalibutan. Kulangan ang didapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, Kaya kapangay mo kalawat kanimo, ang pagulong lamang na makayo. siya sa kalinaw. Hinaot paunta. Iyang kalag o nga makalag sa mga magtutuog nga nangamatay,
Pinagi sa kaluoy sa Dios mapahulay punta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong panay ang Dios nga makagagawon sa tanan. Ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa at ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. My dear old friends, prayers, love and pierced, bilin ato ng kahi, Captain Harold, from Captain Jojo, Congresswoman Lollipop Juan Dizon, Board Member Jong Tijuano Council Anjong, yun, no? Mga bulaklak. Ito si kay condolence from Mindanao, Hanao del Norte, from Mayor Jonas Cortez and family. Ayun, Mandawi City Mayor Jonas Cortez, yun, mga bulaklak, no? Ayun. Ngayon ang mga kwante nato, no? Ang may nagbagutan sad ang kuan nilang sa ni Hajilin, no? Ni simpatiya sad, no, sila ang mga sa kuan mo, no? Unsa to nga company gads? Kauban nila, no, ni simpatiya sad na nasa ni Tambong karong adlaw. Nasa YouTube channel live po, no? Kay Cons Jan TV official, mga idol. Yun, sa Concentrex daw sa BPO po sila sa nagtatrabaho. Yun sila. Yun. Karon pa sila nakakuan busy man sa kuan Saturday karon. Wala yung madagway sa itlog na kanang manaong ang itlog si Marilyn. Unsam ni duaan yung giduwa? Unsam ning kuan na? Jong Unsa? Bali. Wagi na tunong. Bali karon mo kuan mo until night or mo gikan mi duty pero mga pila ka hours, no, muli na sad mo, no, sila bali agi respeto ni Hajilin, sila say nanambong sad karon kay tomorrow ang final nga kuan sa Manila Memorial. Yon mga lods, daghang kayong salamat, ha, daghang kayong salamat sa inyo.